The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 5:20. Woe unto them that call evil good, and good evil, that put darkness for light, and light for darkness, that put bitter for sweet, and sweet for bitter. John 14:15, if you love me, keep my commandments. 1 John 2:4, he that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him. Joshua 1:9, have not I commanded thee? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee, whithersoever thou goest. Philippians 4:11-13. For I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through him who strengthens me. Colossians 2:6-7. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Kung nanababang kita mga salang nahimo nining adlaw, let us use right away the principle of 1 John 1:9, the rebound technique. 1 John 1:9, nagaingon sa English, if we confess our sins, he, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now for you unbeliever, wala ka pa'y kalwasan, busa, giagda ka sa paggamit niya ng imong kabubuton, free will, aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mahimos tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo. Ining lain sa mga higayon nga imong hatag kanamo nining adlaw o Dios. Laing higayon nga diin kami makapadayon sa tuon sa imong balaang pulong. Salamat o Dios nga imong kami gidala dinhi sa makausaparo kami makapadayon ning among spiritual momentum. Salamat sa imong grasya nga imo pa kami gipabuhi, kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o sa imong grasya, dili kami takos. So, nining pipila ka mga gutlo nga magapadayon kami sa pagtuon sa imong pulong uban ni kami, wag ka kami o pasabta pa kami dugang kamaturan, pinagis pagtudlo ka na mos bala ang Espiritu Santo.
Salamat ni among Bible study. Pinagi sa YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga subscribers, atong mga higala, our fellow believers, welcome once again. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og how to handle crisis in life God's way. So unsaon nato pag atubang og mga krisis sa kinabuhi ginamit ang paagi sa Dios. Okay? Now, kagahapon ato manggihisgutan ang being irrational. Kung ikaw walay pulong sa Dios, gumikan sa iyong pagka-negatibo, wa kay gana, then you will tend to be irrational, illogical, o in contradiction sa kabubuton sa Dios. Dili man bot ang Dios nga ikaw mahiagom niini o imong masinati kini. No. God is a God of order, a God of organization. Mayong yung pahiluna niya. Now, as we know, kagahapon atong irrationality, as we have said, is a total contradiction to the protocol plan of God. Okay? Bible doctrine as an absolute is rational. Nga naman, tungod kay gikan makini sa Dios kinsa rational. God who is rational. So without Bible doctrine, sa ako nang ginaingon kanimo, supposed to be resident now in your soul, without it, because you are negative to learn it, you cannot find any rationality in your life. Ang grabe pa, ang imong kinabuhi, miserable, malaot, okay? Your life becomes miserable because of irrationality in your mental attitude. Thus, mo na akong ginaingon kanunay nga, it's a matter of choice. Naragyo na nimo siya mong pagpili. Now, get this. God's plan for our life has protocol to be followed. Kapila na gyud nato gihatagan og gibukaton emphasis nga ang plano sa Dios atong kinabuhi ana ay pamaagi, na ay protocol nga atong sundon. Now kining pulo nga protocol, of course, popular naman ining panahon sa pandemya nga na ay health protocol sundon sa mga katauhan gumikan ining ni kalat sa tibuok kalibutan ng coronavirus. So protocol that becomes very familiar na. Now, akong balikon nga ang plano sa Dios alang sa atong kinabuhi ana ay protocol nga sundon. Ug kun wa kay pulong sa Dios, wa gyud tay alamag nining maong protocol. Wa tay alamag. Hence, when we make any decision, mahimo na taong mga bisag unsang decision, kanang decision na will only turn out to be bad, to be wrong. Di man igi na. So mao na kay wa man kay alamag sa protocol. Ako na lang ning hubaron ning word nga protocol nga paagi o pamaagi sa Dios. Na unsaon man nimo pagsunod sa pamaagi sa Dios kung wa kay alamag niini. Wa man kay nahibawan kay mo lagi na resulta sa imong pagka-negatibo. Nakita nimo sa kagrabe ang resulta sa negative volition. Now, timan niya, decision gyud nga itong himuon every moment of our life. Mintras nagaginawa pa ta nining kalibutan na, mohimo gyud ang mga decision. Every minute.
sa atong kinabuhi. Ako ka nangiingnan sa prinsipyo nga all of life is decision making. Therefore, when we are a victim of fear, kay ang kahadlok sa ato nang ginaingon eliminates personal sense of destiny. Kita nimo? Kay kining personal sense of destiny is one of the 10 problem-solving devices. Naon sa man nimo pagkabot niya na, wa man lagi kay alamag sa pagsunod sa plano sa Dios, sa protokol nga plano sa Dios. You see? Ang kahadlok, fear, magahari yun na sa usa ka magtotoo. I'm talking about a believer. Muhari yun, mudominar yun ang kahadlok niya nga magtotoong way doktrina kay na naman siya kahadlok sa wa niya masayri. Kasabot ka? He has that fear of the unknown. Kita nimo? You see, ang tao who fears death will also fear living. Mao ginay tinuod. He is not ready to live who fears death. Now, nabito na sa Salmo 56:3 sa gisulti. Sa in English, when I am afraid, I will trust in you. Na. Musalig ako kanimo sa dihang ako mahadlok. Verse 4, in God whose word I praise, in God I trust. I will not be afraid. Now what can man or mortal man do to me? Sabi nimo, ang Diyos kanang wa mo kanang hatag sa kaluwasan nato to be fearful or to be afraid. Wa ba niya ihatag niyang kaluwasan aron kita magmahadlukon? Dili kay mahadlukon, makanang hadlukan. Lahi maning mahadlukon o hadlukan. Gusto? Nagkasabot ka ba? Kamong mga kukaraan, nagkasabot na bugon sebot, pasabot yan kanang hadlukan o kanang mahadlukon. You see? So, God did not save us to be fearful or to be afraid. Bitaw 2 Timoteo 1:7, God did not give us a spirit of fear, but of power, and of love, and of self-discipline. Busa, ang usa ka magtotoo who is fearful is one who is ignorant of truth. Kita nimo? Mabistog yung ka nga. Huwag yung kaya lamang kay gumikan sa imong pagka-negatibo. Mabututo ang itong isgutan kagapon, the hysteria. Ano man ang hysteria? Confusion in the mind. Nagkayagaw, kagubot ang imong pangunahuna. Hysteria and panic, kining panic, kataranta, kalisang, o kaguliyang sunahuna gyapon. So, hysteria and panic of fear which overcome a believer, mao ni maka-ingon or that causes no effect. Why epekto ang napulo ka mga kasulbaran sa atong mga sulran? 10 problem-solving devices. No effect of Bible doctrine sa atong kinabuhi. Manigingon sa mga kabataang no effect. Wag yun. Wag yun epekto. Now, what is the solution to this problem? Naghisgot matag problema. What is the solution? Well, of course, the first thing we should do is 1 John 1:9, the rebound technique. Ato na yung isugid ang atong mga salang na buhat. Diha. Ato na gining anaron na itong kaugalingon. Ang hangton nga mahimo na gyud ng unsa, second nature sa atong kinabuhi. Kasabot ka? Now, God always provides us. Kanunay siyang nagasangkap kanato. Kanato ang mga magtotoo. Nagasangkap ang Diyos sa mga kasangkapan, assets that we can use.
atong magamit. Aron sa ingon niya na we will be able to execute the protocol plan of God. Na, sa malay ni mo pagtuman sa protocol nga plano sa Diyos kung wa man kay alamag sa protocol mismo sa Diyos. You see? Don't get me wrong, ha? I did not say that we no longer use our emotions to ato manigisgutan kagahapon nga kung ang imo ng pagbati mo ay magadominar sa imong kinabuhi, mo na magakontrolar, then you are in trouble. You're in trouble as far as your spiritual life is concerned. So what I say is, nga may nungtanon gud pag-ayo ang atong kanang lukop sa atong pangunahuna. Look po nato sa pulong sa Dios. Saturate our mind. Saturate our mind with Bible doctrine aron ma-renovate ang atong mental attitude. Ma-renovate, mabago. So, we will be able to enjoy our emotions. Anharata mo enjoy yun. Pahimo na sa pagbati. Enjoy life to the fullest. You see? You will appreciate life. Tungod kayo now have capacity for life na nakikatakos sa pagkinabuhi. Ang panangusa ka pildirong magtotoo can only see the problem. Samtang ang winner believer only sees the solution to the problem. Kita ni mo? Again, it's a matter of choice. Himog yung kapilian gyapon. Apan hiromdumi, bisag unsay atong pilion, kita o kita ragyod ang manubag sa resulta niya ng kanang atong gihimong desisyon. Sa in English pagod, whatever we choose, it is only we, ourselves, who are responsible, answerable, and accountable to those choices that we make. Right? Ug dugang pagyon niya na, mo nagiingon sa Galatia 6:7, we reap what we sow. Sakto? Atong anihon ang atong gipugas. O mas klaro gyud nga. Unsay atong gipugas, mao po'y atong anihon. So, kinahanglan natong hinumduman the fact nga ang pagbati, atong pagbati ba, as one of the human factors nga hinatag kini sa Dios, gidisenyo kini sa Dios, ingon nga mutubag lang, responder, dili initiator, dili mo'y muuna. Ati man ina, kung karon pa ka makadungog nini, ang atong emosyon, ang atong pagbati, igo lang ng kanang mutubag. Ang iyang papel is to respond, dili to initiate. Kasabot ka na, anak. And that is how God designed it to be. Now, apart from it, emotion now becomes the initiator. Ug mahinungdan nga, that believer tends to be a loser believer. Piltiro gid siya. So that becomes a problem, di ba? Nanamo na po na, mitunghan na po ng suliran. That becomes a problem to the believer. Kaya binimo, agig balik niya itong subject of fear. Kini kong kahadlok, makaguba gini sa itong espirituhan ng panginabuhi. It devastates our spiritual life. So, timan itong Salmo 56:3, when I am afraid, I will trust in you. Verse 4, in God, whose word I praise. In God, I trust. 2 Timothy 1:7, God did not give us a spirit of fear. Okay? Kaya binimo, perpetual spirituality
nga napunan ta Espiritu Santo ug naa kita sa sod sa atong dapit nga puloy-anan nga may gahom sa Dios, the operational divine dynasphere. Kini ang atong pagka perpetual spiritually. This suppresses and overcomes fear. Mao na. Ang atong pagka-spiritual, ang atong pagpuyo diha sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, ang atong pagtuman sa pulong sa Dios, sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Tungod kay kita napunan sa Espiritu Santo o ganatay pakigambitay sa Dios. Sa diha nga nagapuyo kita diha sa sulod, sa atong dapit nga giandam sa Dios, royal kanang royal palace, kining operational divine dynasphere, God's power system na diha. And in fact, that is the perfect environment gagisangkap sa Dios kanato mga magtotoo. You see, tingali karon pagka makadungog nga na the perfect environment samtang niya tanang kalibutan na gisangkap kini sa Dios, gibilin ganin ning Jesucristo sa diha nga iya nang gibuhian ang iyang espiritu samtang nagabitay dito siya sa cross. Mingon siya tetelestai, tapos na. Diha dungan iyang gibilin kining operational divine dynasphere nga ni kanato. Ang iya prototype man tong divine dynasphere ni Ginoong Jesucristo, ang ato operational. So sa diha nga naata magapuyo diha. Now, this is a very important doctrine nga atong kinahanglang may bawaan. Kay mao man kini, this is the key in our spiritual life. So mao na kinahanglan kay gahom. You acquire God's power diha gikan sa imong pagpuyo diha sa mao mangod na area of strength. Kasabot ka? Sa diha nga naa ka magpuyo niya, mohimo ka og bisag unsang desisyon. Kanang desisyon na sakto gyud, husto, sakto, unsa sibo sa plano sa Dios. Good and right decisions ang imong mahimo samtang tuwa ka sa sod. Now, in spirituality, sa diha nga kita may spiritual, which is the opposite of carnal. In spirituality, the believer makes use of all the spiritual assets nga gisangkap sa Dios kaniya dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, phase 2. So, fear therefore is a problem. Now, kining kahadlok, gibahin is duha. It is divided into two. Ang una nini is mental attitude sin. Ikaduha, reverence, respect, or awe. Now, ang Biblia nagaingon, fear God and love God. Now, nagkasabot ka ba kung say, buti ba sabot nini? Do you know what this means? Tubag? It means reverence, respect, and awe God. Pagtamod, pagtahod. The fear that is kanang sala, mental attitude sin, is sa diha nga kita mubantig hadlok sa usa ka tawo. Okay? When we are afraid of man, when we are afraid of circumstances, and of any disastrous situation, nabakin tayo mga disgrasya kung sa diha niya mahadlok ka. Well, of course, natural ni tao mahadlok yun. Apan, inighadlok yun mo, nagyo kay makuot gikan sa imong kanang mentality of soul. Kanang unsa ba ni Visayan, na kay kanang mabira dayon, okay? Gikan sa imong mentality of your soul nga di na nagbundo ang imong mga pulong sa Dios, okay? Gikan ka na diha. So the fear that is mental attitude sin, kung
mahadlok ang tao, mahadlok ang mga sirkumstansya o mga disastrous situation. But kung ikaw sa ka magtotoo, you focus on God's Word, not on the problem. Nakasabot ka? Ipunting dayon, itutok dayon ang imong pangunahuna ngadto sa pulong sa Dios. Ayaw sa suliran o problema. Naibaw ka nga, ang Dios is the one holding your life. Basta, siya nagagunit sa imong kinabuhi. Akong kinabuhi, anak man taniya. Ang kahadlok, that is not mental attitude sin, is fear on God's perfect righteousness. On His kanang perfect righteousness, reverence, respect, and obedience. Imong pagsunod, pagtuman sa pulong sa Dios. So, dili na mental attitude sin. Okay? Now, Deuteronomy 17:19, that he may learn to fear the Lord his God, to keep all the words of the law and statutes. Now, dihapod sa Salmo 111, versikulo 10, nag-ingon kini, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Now, ang kahadlok, kuwang kini sa pangunahuna under pressure. Diman ina, fear is the lack of thinking under pressure. When a believer has nothing to use in times of crises and disasters in life, now, automatic, ang kahadlok ni mo, muabot yun sa imong una-una. Basta, muabot yun ang imong kahadlok. So, ang kahadlok, makawa ni sa imong rationality. Fear is failure to learn and utilize God's 10 problem-solving devices. Pakyasgyo ka. Fear is a part of the emotional complex of sins. Fear includes, unsa man, naibaw ka ba kining kabalaka, sala? Sa diha nga mubati ka kabalaka, panalitan, kabalaka ka, unsa naman po yung ipakaon sa mga anak? Unsa naman po ni nga mo ka na mo kadto? Worry. Unsa mo pasabot yung worry? Ang balaka. Mo man Visayan na to, no? Mura ra ba ginig natural rin is kadaghanan, no? Kani bang mabalaka ka? Now, for a believer, dili na natural. Kay gimanduan ra batang mga magtutuog. Do not worry. You see? So, ang kahadlok nagalakip sa kabalaka, kanang unsa man ning anxiety. Well, of course, mao na mga synonym kanang madlok, kadlok, kabalaka yun. And other emotional sins. Kining akong gipangisugutan, mga emotional sins. Apan, timan fellow believer, timan God does not forsake us. He does not abandon us. He continues to provide us sa tanan nga atong gipang ginahanglan. Assets, solutions in life, nga nagalakip kini solusyon nining kahadlukan. You see? So, gatuo ka ba niya na? Ano ang pangutana nimo? Kaya kung ka magtuo, magpadayon ka ng imong pagkahadlukan. You see? Okay, ato rin himuag review. Let us review the 7 categories of categorical problems. Okay? Ang nag-una nini, distraction from self and others, pagkalinga, because of us, our arrogance. Ikaduha, because of others. Ikaduha, kategorya, fear
and other emotional problems. Ikatulo, rejection. Ang pagsalikway sa atong mga higala, atong mga hinigugma. And then number 4, death and dying. Number 5, timing. Number 6, promises versus integrity. And number 7, old sin nature and fragmentation of trends. Now, ang pulong sa Dios becomes real to our life sa diha nga ato na kining gamiton agi og sunod sa mando sa Dios. Be ye doers of the word, not only hearers. Mando ra ba na? So, kung balikon nga Bible doctrine becomes real to our life when we apply it to the circumstances of our life. Ato na kini gamiton ngadto sa mga kasinatian sa atong kinabuhi. Kung balikon, we have to be doers of the word, not only hearers of the word. But all of this nagaagad gihapon sa atong sa atong desisyon gikan sa atong volition. Again, we have to metabolize the Bible doctrine that we take in. Kinahanglan galingon kini. Dili kitay mo galing, ang Espiritu Santo mo ni iyang papel. Okay? Otherwise, it only stays in our mentality as gnosis. Gnosis. Knowledge understood. Parihara na sa atong nakatunan gikas mga eskwelahan. Atong pagka elementarya, high school, college, maura na imong nakatunan dito puparihara. Knowledge understood. Why epikto? No validity, no value sa atong espirituan ng pagkinabuhi. So, timanigi na. Kung dili ma-metabolize ang pulong sa Diyos nga atong nakatunan, kay ang Yahweh niini mao nga imong tuuhan kanang imong nakatunan og nailhan og nasabtan. Sabtagi na, ha? Okay. So, ang mando sa Diyos, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Mando na sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. So sa diha nga magatuon tas pulong sa kay mao man ni ang paagi. This is the mechanics to be able to grow up spiritually. Study God's word on a daily basis, regularly, consistently, persistently. Okay? Dili siniman na binuan o tinuig, dili. O sa panahon nga ganahan lang ka, dili. Every day. Ako ginangatagag dakong emphasis. Every day we study God's word. Narna ni mo dawat ka ba niya na o di? Imo na ng problema. So, again, ang pulong sa Diyos nga itong nakatunan, nasabtan, gitunan, kinahanglan atong tuuhan. That's the key. Mo ka na ang Yahweh's tanan. Unless you believe, may himula na academic knowledge. Now, until nga imo na kanang tuuhan, dawaton hangpo nimo, imo yung tuuhan nga kana tinuod gyud nga gikan gyud sa huna-huna sa Dios, then ang Espiritu Santo nga nagahuwat lang. Okay? Ang Espiritu Santo nga niya sa atong lawas. Okay? Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? Na. Dili na siya muhawa. Ang tod na na. So, ang Espiritu Santo gahuwat nga imong tuuhan kanang imong nakatunan, sabdan, gitunan nga pulong sa Dios sa pagtuo nimo. Diha. Espiritu Santo mulihok dayon sa iyang papel to metabolize. Namo na ang ako man ang gihumbat sa Bisaya nga galingon na sa Espiritu Santo. Iyang galingon. Parehara ko na siya mong gikaon nga luto everyday. Okay, ang imong volition mulihok man.
na inigtangka na nimo diya sa lamisa na natan ang mga putahe, andam na, kuha dayan kas tinidoro kutsara, aron musugod ka na kunsa, kanang punit sa imong ganahan nga pagkaon. Mo ni yung process, of course. Ito ni yung nahinahinayan, yun pagpasabot nimo. So, kuha, pinagi sa imong kutsara, on sa imong ganahan dito, nabay sabaw baron, o nabay utan diha, o karne baron, o kunsa na diha. So, inigpunit nimo pinagi sa imong kutsara, o ginamit ang tinidor, then, imong ibutang, katong imong nagpili, imong ibutang sa imong baba. Basta, na pagbutang nimo sa imong baba, ang imong volition mo, mangutanan na po karon kay na naman si imong baba na imong pagkaon. Imo ba nang usapon o di? Kita nimo. every movement na to nagalihok nitong kabubuton. So ang kabubuton mo yung unsa man usapon ba nimo o di? Okay, may yung imong kabutog, ako usapon. So mousap ka, sugod kag usap. Okay? Inigsige na nimog usap, ang imong volition, mangutana na po. Karon kay imo naman ang giusap, imo ba nang tunlon o di? Namo na, nagalihok yun ang imong kabubuton. Nya, mayon ka, okay, akong tunlon. Inigton na nimo niyan tong imong gikaon nga pagkaon, batay. Inigton na nimo asa man na kadong. Didto mahog na namudahili na nangadto sa imong istomago, sa imong tiyan. O didto nana, kanang imong pagkaon. This is the kanang literal sa atong practice every day, sa atong pagkaon. Nigkahog na ito sa imong istomago. Tuwa na. Kanang galingon na to dito, namo na ang metabolization. The process of metabolism. Meta means change. Okay? Mausab na tong atong gikaon nga karne baron, o tanon baron, o kanang unsa na dihang mga gikaon nato, o inigaling na niya na, di na nato makita kung kadtong utan, kanang karne, unsa diha, di na ito makita kinagaling na. Kasabot ka ba? Nakinsamay mo galing sa atong literal nga adlaw-adlaw nga practice. Kinsamay mo galing. Kinsay nagpagaling niya to? Ang Diyos. Kasabot ka? Mo na gitawag na to grasya. Grasya katong nagagaling sa imong gikaon. You see? O moadton na tanan nimong silda sa imong lawas aron paghatag na og kusog, kalig-on sa imong lawas. Kasabot ka? It gives you energy now. So maupod na ang atong process mo adto ta spiritual realm nga atong kanang dawat gituuhan ang pulong sa Dios nga atong gitun-an o ang Espiritu Santo maoy mo galing. Mo pasabot, nagyuklaro, tinaw, nagyutataw, nga nakadimo, gikan yun sa pulong sa Diyos, gikan sa ba sa Diyos. Okay? So, mo na nga, maghatag na kana karon og kalig-on sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Kasabot ka ba? Mo na. Aron mo tubo, kini nga itong kalag. Magalig-on kini atong kalag nga kun sa panahon nga mga tubang tag mga suliran na lig-on kita nga mga tubang nini, hinatagan kita sa kalig-unan gikan sa pulong sa Dios. Grasya kanang tanan in taon, iya kanang pagbuot sa Dios tanan. So I hope nakita na nimo kanang metabolization. All of this ning atong gibuhat karon, grasya.
nga gitudloan kita sa pulong sa Dios, gitudloan ta sa iyang protokol. So aron dili kini mahimo lang ng gnosis or knowledge understood, then tuuhan nato ang atong gipangtun-an nga kamatuoran nga gikan kini sa Dios. Now, the antidote of fear, ato naman ang giingon nimo, is a mental attitude, courage. Courage, kaligon. Gikan ka na sa metabolized Bible doctrine nga ni sa atong galang. So, tiwan ito, guys, kung mantag fear, 2 Timothy 1:7 says, God did not give us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. Na, sanag nga panghuna-huna. So, by the way, mangutana ko nimo, when we acquire a sound mind, kano sa man? Ano saan nato panag-iya kini? Tubag? When we take in Bible doctrine inside the divine dinosphere. So, manay tubag. So, doon natay gahom gikan sa Dios from the Godhead, sa Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug Diyos Espiritu Santo. We have the power of the Word of God. Natay gahom gikan sa pulong sa Dios. Now, ang imong pagkanang rely o pagsalig sa gahom sa Dios is real courage. Mo na labing tinuod. Mo na genuine yun na. Tinuod, matuod. Tinaw, buaw ka ng bugos. Timos ka na nga kaisog. Kaligon. Ang mga magtutuo nang inahanglan ni ining itawag og virtue love nga nagagikan kini sa pulong sa Dios nga gimetabolize na, nagaling na, o kini nagalibot-libot na diha sa panimuot nato. It's already circulating in our stream of consciousness. Og din nilang una kita kutob karon ato ni ipadayon ugma ayaw sipyat sa pagsunod niini nga sumpay niining atong ginahisgutan may nungdanon pag-ayo kining tanan alang sa kaligunan sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga among pagkigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat sa imong protokol nga plano among ginatun-an adlaw-adlaw uban ni kami ugma sa among pagpadayon hini. Ilikay kami sa mga kabilinggan. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.